Kung adunay mga butang nga makadala nato sa pagpakasala, mga higala nako makaisunan kinahanglan nga biyaan kaysa makaagom sa silot sa kalayo. May gugmao na mong Diyos ni ining gabi. Amo, gusto na ko ipaabot ang pagdaig kanimo sa imong paghatag ni ining kahigayunan. Usa na usab ka gabi nga among tun-an ang usa ka importante nga topiko alang sa among paglig-on sa pagtuo, pagsabot sa balaang kasulatan, ug amo nga mahimo nga gabayan sa among pag-alagad kanimo. Panalangini at tanan nga nangapaminaw karon nga diin ilaw sab masabtan kini nga makapadasig kanila sa pag-alagad kanimo nga matinumanon. Salamat sa balaang espiritu nga maoy mga pakiguban kanamo sa matag usa usab nga naa sa ilang mga pulianan sa Hope Center o sa Hope Centers o kinita na namong gilaom mga madawat pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga maluluwas. Amen. Mga igsoon, karon nga gabi atong isgutan ang usa ka gitawag nato misunderstood nga topiko sa kalibutan. Kining gitawag impyerno. Og naguluhan ang atong pagtuon karon the good news about hell. Daghan ang nagatuo nga ang kalag dili mamatay, nga ang Diyos magpaantno sa tao sa walay katapusan. Nga didto sa ilalom sa yuta usa ka dapit nga nagdilaab karon. Nga didto nanghilak ang mga kalag sa gitawag nato nga unquenchable fire o kalayo nga walay pagkapalong. Sa atong pagsusi sa kasulatan, makita nato nga ang plano sa Dios dili usa ka istorya sa kahadlok, kundili usa ka mensahe sa paglaom, usa kini ka mensahe sa hustisya o gugma nga walay sama. Pero mangutana ko ninyo karon, makahimo ba ang Dios nga puno sa gugma o kaluoy nga magtanaw nga ang usa ka tawo magantos hangtod sa walay katapusan? O makakaya ba ang Diyos nga siya nihilak didto sa Golgotha, didto sa Kalbaryo sa cross aron sa pagpakita nga siya usa o gunya iyang ipakita nga siya usa ka monster didto sa impyerno? Ako magaingon mga kaigsunan, dili. Ang kinaiya sa Diyos, dili ing ana tungod kay ang Diyos gugma. Gikan sa sinugdan, sa dakong away tali sa maayo ug dautan, dinhi sa yuta, ako magaingon nga ang Diyos hingpit og makiangayon nga nagatugot sa iyang mga linalang o mga katawhan dinhi sa yuta sa kagawasan sa pagpili kung sila mosunod sa ilang magbubuhat o magmasinupakon manulunda nga si Lucifer. Ang plano sa yawa abi ninyo mga kaigalaan, sukad sa iyang pagkahulog mao ang pagbulag sa mga pagbati sa mga anak sa Diyos. Posible ikaw, posible kitang tanan, iya kining paningahuan mabulag aron nga mawala pinaagi sa sayop nga paghulagway sa kinaiya sa Diyos. Kinsa ang atong piliyon?
nga agalon. Og niining dakong away sa universo, magaingon ta kinsa nga atong pilion alang sa gugma sa pagkamatinud-anon sa tanang mga buhi nga mga linalang. Ang paganong mga pagtulunan o mga tradisyon gisagol sa kamatuoran sa Biblia. Ugon niya ang tawhanong theory gihimo nga murag adunay suporta sa pagtulunan sa Biblia. Ugon niya daghan nga mga tao ang mitalikod sa Dios nga nagunahuna nga siya dili maluluyon o dili makiangayon. Sa daghang mga panahon nga kadto nahimong resulta ni ining mga theory o bakak nga mga pagtulunan sa pagsilot sa mga daotan. O gabi ninyo, kung nahibalaan pa lang unta sa mga malinapason, kung unsa ang gitudlo sa Biblia, bahin sa silot sa makasasala, ilang makita ang kaluoy, hustisya o kaalam sa Diyos. Busa, niining kagabhion, atong susihon kung unsay tinuod nga gitudlo sa Biblia bahin sa impyerno. Og ang pangutana alang sa pag-abli niining atong pagtuon niining kagabhion, alang kang kinsa di ay giandam ang impyerno. Kinsa man di ay ang giandaman sa Dios niining impyerno. Aron ato kini matubag mga hinigugman akong mga higala ug mga kaigsuonan, atong basahon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 41. Nagingon, unya magaingon usab sa mga nahawala, pahalayo kamo kanako nga mga dautan ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawa og sa mga manulunda niya. So ang bersikulo nga atong gibasa nag-ingon nga ang kalayo giandam alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. So mao kini ang original nga plano sa Dios alang sa iyang mga linalang o iyang mga katawhan. Nga ang mga tao makadawat lamang niining silot nga kalayo pinaagi sa ilang kaugalingong kagawasan. Kagawasan sa pagpili nga mosalikway sa tanyag sa Dios sa kaluwasan o midapig sila sa sala. So ang orihinal nga katuyuan sa Dios dili ang pagkoordinar sa katawhan apan ang paglaglag sa dautan. Og ang matagusa nga musalikway kaniya. Mao nga ang sunod nga pangutana mao kini, unsa man di ay ang pahayag ni Ginoong Hesus o ni Kristo bahin sa ikaduwang pag-ani nga ang mga dautan wala pa magantihan. Kung ato basahon ang Mateo 16:27 nagingon, kay ako nga anak sa tao, mubalik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan, o kauban ko ang iyang mga anghel, unya hatagan ko, o ganti ang tanang mga tao, sumala sa ilang mga binuhatan. Nagapasabot nga ang paghatag sa ganti, wala pa may tabo karon nga panahon. Kundili, sa panahon pa sa pagbalik. Pagbalik ni kinsa? Pagbalik ni Ginoong Hesus. Ugon niya, kung ato tan-awon usab ang pinadayag 22 versikulo 7, nagasulti usab kanato mga igsoon bahin niini. Atong basahon, nga nag-ingon siya, ani akaron mo anhi ako sa madali, og ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. So, klaro nga ato mabasa nga sa panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus,
Ang iyang ganti gibase sa mga binuhatan nga resulta usab sa atong pagtuo. Dili kini mahitungod sa pag-angkon sa kaluwasan pinaagi sa mga buhat o maninguha ta aron nga kita maluwas, kundili mahitungod sa sangputanan sa usa ka naluwas nga kinabuhi. Ang buhat nga pagagantihan mo ang buhat sa pagtuo nga gihimo agig tubag sa grasya sa Dios. Mga higala, kini nagpasabot nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus sigurado. Dili kini malikayan. Dili kini mahitabo nga dili na kini madugay. Ugon niya, dili kini gayud mapakyas ang iyang saad. Ang teksto nagaingon nga ang ganti ug ang silot ihatag sa pagbalik ni Ginoong Hesus, akong Osbon. Dili sa pagkamatay, walay tao nga makadawat sa gitawag final reward or punishment karon nga panahon. Ngano? Kay si Jesus mismo nag-ingon, my reward is with me. And ang reward ihatag in person, dili in advance. Sa ato pa, ang paghukom o ganti, dili mahitabo dayon sa pagkamatay sa tao o instant heaven or hell. Apan kini, mahitabo sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Sumala sa 1 Thessalonians 4:16 hantod sa 17. Kung ato basahon sa versikulo 16, nga ang Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda o sa budyong sa Dios manao gikan sa langit og ang mga nangamatay diha kang Kristo mabanhaw pag-una. Sa 17 nag-ingon og ang mga buhi pagalalinon pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa panganod sa pagsugat sa Ginoo. Ug unya ang mga dautan sumala sa ikaduhang Tesalonica 1:9 nga manag-anto sila sa silot nga walay katapusan nga pagkalaglag gikan sa nawong sa Ginoo ug sa himaya sa iyang gahom. Busa mga higala ug mga kaigsuonan, kung ang reward ihatag sa panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus, unsa man ang kahimtang sa mga patay karon. Kung ato basahon ang Ecclesiastes 9:5, sila anaara sa lubnganan, wala di sila kahibalo o wala sila kahibalo. Sa laktod, natulog ngadto sa kamatayon o kana gisulti ni Ginoong Hesus panahon sa pagbanhaw kang Lazaro. O ato makita nga si Ginoong Hesus niingon sa Juan 5:28 nga ang tanan nga anaa sa lubnganan makadungog unya o sa iyang tingog. O ang sunod nga mong tana nangingon kanus gipaila ni Hesus o ni Ginoong Hesus nga ang pag-ani o ang pagbulag sa dautan gikan sa maayo mahitabo. Si Ginoong Hesus nagsulti niini kung ato basahon ang Mateo 13 versikulo 39 nga ang kaaway nga nagpugas kaniya mao ang yawa. Ugon niya ang pag-ani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang mangangani mao ang manulunda. So kini usa ka pasumbingay nga gisaysay ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Kini mahitungod sa usa ka pagpugas og maayong bini. Gitawag sa uban nga pinulungan trigo. Apan ang kaaway nagsabwag og dautan nga binhi
nga kining dautan nga binhi gitawag nga bunglayon, no? Bunglayon. Og ang trigo nagsimbolo sa mga anak sa Dios o mga anak sa ginharian. Og ang mga bunglayon mga anak sa dautan. Og sila magdungan sa pagtubo hangtod sa pag-ani. So kini nagapasabot nga ang maayo og dautan nga mga tawo mag-uban dinhi sa kalibutan og dinhi sa yuta hangtod sa katapusan nga paghukom o pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang pangutana mao kini, kanusa ang mga dautan o ang mga bunglayon pagalaglagon? Ang Mateo 13:40, klaro nga nagsulti nga nagaingon, busa ingon sa pag-ibot sa bunglayon o pagsunog sa kalayo, mao ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Kini nagpasabot mga hinigugma nako nga mga kaigsuonan, mga higala, nga ang maayo og dautan nga mga tawo mag-uban dinhi sa yuta. Ako usbon. Hangtod sa katapusan sa paghukom o sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So kini nagpatinaw nga ang mga dautan nga mga nangamatay dili dayon mudiretso dito sa impyerno. Human pa sa iyang pag-abot nga ang mga manulunda gipadala aron sa pagtigom sa mga dautan o mga bunglayon aron unsaon sila aron sila pagasunugon. So unsa man di ay ang gisulti sa Dios may tungod sa katapusan nga bayad sa sala. Kung ato basahon ang Roma 6 versikulo 23 kanunay kini nato madunggan nga teksto nga nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo nga atong Ginoo. Si Apostol Pablo wala nang ingon niini nga ang teksto nga ang makasasala magpuyo sa walay katapusan nga pagsakit o silot sa kalayo human sa kamatayon. Apan ang kinabuhi o kamatayon gitandi dinhi nga nagpakita nga ang mga dautan muhunong sa pagkinabuhi samtang kadtong nidawat sa kinabuhing dayon magpadayon sa pagkinabuhi sa walay katapusan. Magaingon ko makaisunan, amen. Praise the Lord tungod ni ining maong nga teksto nga gisulti ni Apostol Pablo alang kanato. So ang pulong wages nagpasabot nga bayad o suhol. So ang suhol sa sala dili kalipay. Dili lang pag-antos kundili kamatayon. Ako usbon nga ang suhol sa sala dili kalipay. Dili lang pag-antos, kundili kamatayon. Mao nga, kung mangutana, kita pag-usap, niini-usap nga pangutana, unsa man di ay ang tawag sa Dios sa kamatayon, nga mao ang katapusan nga silot sa mga dautan. Ang pinadayag nagsulti ni ini, 21, versikulo 7 ug 8 nang ingon siya, ang makadaog manunod ni ining mga butanga. O ako mahimo nga iyang Dios ug siya mahimo nga akong anak. Pagkanindot nga pagkasulti. Atong padayonon pagbasa, versikulo 8, apan ang mga talawan ug ang mga maduhaduhaon ug ang mga malawayon ug ang mga mamumuno ug ang mga makighilawason. Apil ang lumayan ug ang mga lumayan. Ug ang mga nagasimba sa Dios ug ang tanan nga mga bakakon. Mabahinan sila didto sa linaw nga kalayo nga nagadilaab sa kalayo ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang
pinadayag 21 city nagasulti kanato nga ang pagkamadinaogon o ang pagbaton og suod nga relasyon sa Dios isip iyang mga anak gikinahanglan aron manunod ang tanan butang nga gisaad sa Dios. Gitawag kini nga kadaugan diha kang Kristo. Ang bersikulo 8 nagaingon, no, naghisgot usab nga ang mga daotang kinaiya sa tao nga mudulong kanila ngadto sa kalaglagan o silot nga mao ang infierno o kalayo. Sa katapusan sa maong bersikulo naghisgot sa usa sa ikaduhang kamatayon. So ako usbon mga hinigugma nga mga watchers o nagaptanaw karon nga ang gisgutan din ang kinaiya sa mga dautan nga tao o niya mudulong kanila sa kalaglagan. So ang pangutana mao kanu sa man mahitabo kining ikaduhang kamatayon tungod kay ang bersikulo nga atong gisgutan nagisgot man sa ikaduhang kamatayon. Atong basahon ang pinadayag bersikulo 20, kapitulo 20 bersikulo 7. Og sa matuman na ang 1,000 ka tuig pagabuhian si Satanas sa gawas sa iyang bilangguan. Og mugula aron sa pagpasalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sayuta kang gug ug kang magog og sa pagtigom kanila aron sa panggubat ang ilang gidaghanon ingon sa balas sa dagat. Ug ato laktawan bersikulo 14 nang ingon, og ang kamatayon og ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Og kini mao ang ikaduhang kamatayon bisan ang linaw nga kalayo. So human sa 1,000 ka mga tuig gitawag kini nga millennium o mili means 1,000 og annum means years. Sa ato pa kumisgot tag 1,000 ka tuig kini nagkaulugan sa millennium. So sa dihang ang tanang dautan mabanhaw. Si Satanas gibuhian gikan sa iyang pagkabilanggo. Sumangutan ta ngano nga unsa maning pagabuhian. So ang pulong nga pagkabilanggo means nabilanggo siya sa sirkumstansya. Kay sulod sa 1,000 years o sa millennium, 1,000 ka tuig, ang mga dautan nangamatay o mga matay busa si Satanas walay matintal sulod ni ana nga panahon. So si Satanas nabilanggo sa gitawag sirkumstansya nga wa gyud siya matintal ni anang panahona. Ug human sa ikaduhang pagkabanhaw si Satanas makahimo na sa paglimbong sa mga nasod nga iyang gitigom alang sa katapusang pag-atake batok sa Dios o sa iyang mga katawhan. O ang mga dautan nga gipanguluhan sa yawa o ni Satanas magmartsa aron atakihon ang bag-ong Jerusalem. Apan sila laglagon sa kalayo nga gikan sa langit nga magalamoy usab kang Satanas og kini mao ang gitawag nga impyerno o ikaduhang kamatayon o kining katapusang panghitabo nga modulong ngadto sa kalaglagan sa sala og kang Satanas nga nagmugna niini og ang ginarian sa Dios magalungtad na sa walay kang turan ug sa
wala na mga dagta sa sala o pagkadautan. Mao na ang pangutana, si Kristo naghisgot man may tungod sa lawas o kalag. Malaglag ba kining duha sa impyerno? So ato basahon ang gisulti sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 28 nga naingon. Og dili kamo managkahadlok sa mga nagapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Apan kadlukan ninyo una kadtong arang makalaglag sa kalag ingon man sa lawas didto sa impyerno. Ato lakturan bersikulo 30 nang ingon, og kung ang imong kamot nga tuo mao ang kahigayunan sa imong pagpakasala, putla og ipahilayo kanimo. Kay kay maayo pa kanimo nga usa kabahin sa imong lawas mawagtang og dili ang tibuok mong lawas igahulog sa impyerno. Abi ninyo, daghang mga tao ang nagtuo nga ang kalag dili malaglag. Apan ang Biblia nag-ingon nga sumala sa Ezekiel 18:40, ang kalag nga makasala kini mamatay. So ang mga dautan magatubang sa katapusang kalaglagan. Lawas o kalag ngadto sa impyerno. Dili ang gitawag nga walay katapusan nga pagsakit o gitawag nato eternal torment. Nga ang kalag nga dautan mo adto dayon sa impyerno o magantos. Mao na nga kung tan-aw nato ang pangutana, ang sunod nga pangutana, unsa kabug-os o kumplito ang kalaglagan sa dili may nulsolon nga makasasala. Kung ato basahon, ang Malakias 4:1 ug 3 nag-ingon, kay aniya karon ang adlaw moabot na nga nagasunog daw hudno og ang tanan nga palabilabihon og ang tanan nga nanagbuhat sa dautan og ang mga dautan nangahimong tuod sa balili. Og ang adlaw nga moabot magasunog kanila, nagaingon si Jehova sa mga panon, nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Ang Malakias 4:2, ato padayunon pagbasa, apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako o kamo mga manggula o managlumpat sa kalipay. Maingon nga sa mga nating baka sa turil. Mga higala o mga kaigsonan, kini usa ka tagna ni Propeta Malakias o Malakay. May tungod sa gitawag nato final destruction sa mga makasasala. Apan ang mga matarong nga nagmatinumanon o gonya nagalagad sa Dios nga taliwala sa mga linuwas o sila mga linuwas puno sa kalipay o pagmaya nga sumala sa gisgutan sa pinadayag 21 o 4. Wala na'y kagulanan, wala na'y kasakit, apan lunlon kalipay ang ilang masinatian ni anang panahona. Mao nga ang pangutana, sa unsa ba nga paagi nga gihubit sa Biblia ang bugos nga kalaglagan sa mga dautan. Ang Salmo 145:20 naghulagway kanato niini mga inigugma nakong mga igsoon. Nagaingon siya, pagabantayan ni Jehova ang tanan kanila nga nahigugma kaniya. Apan ang tanan nga mga dautan iyang pagalaglagon. Ugon niya, kung ato tanawon mga kaisunan, ako gyud magaingon,
bulahan ka nga nag-alagad sa Dios kay siya nagsaad og proteksyon. Apan kung ang tao gani magkinabuhi nga dautan mur sa likway sa Dios, ang Biblia nag-ingon nga sila pagalaglagon. Ang Salmo 21:9 nag-ingon, kung magpakita ka alang sa gubat, sunugon mo sila ingon sa nagdilaab nga hodno. Ang Ginoo mulamoy kanila sa ilang kapungot og ang iyang kalayo magaot-ot kanila. Nini nga bersikulo nagisgot sa sangputanan sa mga dautan sa panahon sa paghukom sa Dios. Ang phrase nga nagdilaab nga kalayo o blazing furnace o kalayo nga nag-ut-ut kanila, fire will consume them. Nagapasabot nga hingpit ang paghukom sa Dios sa tupak kumplito. Way mabilin. Ang pulong nga gilamoy kanila sa iyang kapungot o swallow them up in the wrath. Nagpakita nga ang kasuko sa Dios batok sa dautan, dili mapunggan og himpit. So ang phrase nga ang iyang kalayo magaut-ot kanila, nagapasabot mga hinigugma nako mga kaigsunan, nga ang paglaglag sa mga dautan bugos o walay mabilin human sa pagsunog. Mao nga makita dayon nato nga ang sunod nga pangutana mao kini, unsa ka kadaghan di ay ng kalayo ang magpabilin human mahuman ang buluhaton sa paglaglag. Gihulagway kini ni Isaias sa Isaias 47:14 nga nagaingon, aniya karon sila may sama sa mga tuod sa balili. Ang kalayo magasunog kanila, sila dili makaluwas sa ilang kaugalingon, gikan sa gahom sa siga. Kini dili man mausa ka baga nga arang pagadangkahan ni kalayo aron alirungan. Mga kaisunan, mga higala, si Isaias nag-ingon nga ang mga dautan sama sa tuod nga balili nga dili masunog. So ang kalayo nga naglaglag kanila o mulaglag kanila dili mapugngan og wala sila'y mahimo aron makaluwas sa ilang kaugalingon yan ang panahona. Dili sila makadagan mukuha og bumbiro. Dili sila makaadto sa suba aron sila magpahumol. Tungod kay dili nila mapugngan ang kalayo tungod sa kasuko sa Dios sa sala. So ang kalayo nga gisgutan dinhi nagpasabot sa katapusan nga paghukom sa mga dautan. Dili kini nagpasabot nga magpadayon ang kalayo sa walay katapusan. Apan ang epekto niini mao ang hingpit nga paglaglag. Wala na'y mahibilin nga dautan human sa paglaglag o pagsunog. Human masunog ang tanan. Wala na'y mahibilin sa kalayo sama sa pagsunog sa balili o sagbot. Human masunog, mapalong kini, o gonya, mawala ang kalayo, o ang gisunog mahimong abo. So ang silot sa impyerno, dili kini gitawag walay katapusan nga pagsakit, kundili hingpit nga paglaglag sa mga dautan o sa sala. Ang ako magaingon, mga hinigugman ako, mga kaigsuunan o mga higala, daw unsa ang Dios makiangayon, daw unsa sa kamaluluyon, o ang iyang paghukom nagdala og hustisya o kalinaw sa tibuok universo. Mao nga
mangutana na sabta pag-usab, unsa ba kabugos ang paglaglag sa yawa? How complete will be the destruction of the devil? Sa Ezekiel 28:18, nagaingon tungod sa kadaghan sa imong mga sala, diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, ikaw nagpasipala sa imong balaang mga puluyanan. Busa ako nagpagula og kalayo gikan sa imong taliwala. Mga higala, si Lucifer, bisan perfecto sa sinugdan, apan iyang gipili ang garbo o pagka masinupakon, busa, ang sala o ang tinubdan sa sala, pagalaglagon. Kinihingpit nga pagpuo kaniya og sa sala, dili kini walay katapusan nga pagantos o ako usbon eternal torment. Mao nga kung ato tan-awon ang sunod nga pangutana, what kind of fire is to destroy sin and sinners? Si Ginoong Hesus nagsulti niini. Kung ato basahon ang Marcos versikulo 9, kapitulo 9 versikulo 45 nga nagaingon, og kung ang imong tiil mao ang papangdol kanimo, putla. Labi pang maayo kanimo nga mosulod ka sa piang sa kinabuhi. Kaysa adunay duha ka mga tiil nga igahulog sa infierno ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Versikulo 47 ningon, o kung ang imong mata mao ang nakapapangdol kanimo, lus ka. Labi pang maayo kanimo nga mosulod ka sa kinarian sa Dios og nga usa lamang ang imong mata kaysa adunay duha ka mata nga igahulog ka sa impyerno. O gonya sa versikulo 48 na ingon, diin ang ulod nila walay pagkamatay ug ang kalayo walay pagkapalong. Si Ginoong Hesus nagisgot niini may tungod sa kabugat sa sala ug silot nga muabot sa mga dili may nursulon. Ang maong Kristo nagisgot sa kalayo nga naglaglag sa sala ug sa makasasala nga wala maginulsol. Ang impyerno nagapasabot sa kalayo sa pagkatapusang paghukom, dili sa walay katapusan pagantos o eternal torment. If you notice, ako ni ginabalik-balik mga inigugman ako nga mga kaigsuunan o mga higala. So, ang ulod o kalayo nagsimbolo sa hingpit nga pagkahurot sa mga dautan. O kunya, dili kini nagpasabot nga ang tawo mag-antos hangtod sa kangturan. Dili kini nagpakita nga walay mahibilin gikan sa maong paglaglag sa tupa, nagsigig antos nga didto init kaayo sila na didto nagantos tungod sa kalayo, dili kana mao ang pasabot sa balaang kasulatan. Ang mata nagrepresentar sa atong mga tinguha o paglantaw sa kinabuhi. Kung adunay mga butang nga makadala nato sa pagpakasala, mga higala na kong makaisunan, kinahanglan, andam ta nga biyaan kaysa makaagom sa silot sa kalayo. O human mahurot ang kalayo, mapalong na o wala na'y magpabilin nga makasasala o sala. Mao nga ato sa atuan ang sunod nga pangutana nga nagaingon, unsang matang sa kalayo ang gamiton di ay sa paglaglag sa Jerusalem kung ang mga tao dili magbago. Si Jeremias iya kining gisulti. Ato basahon sa Jeremias 17 versikulo 27. Apan kung dili kamo mutuman kanako o gonya dili ninyo igahin ang alang kanako ang adlaw nga ipapahulay, og managdala kamo sa inyong mga baligya diha sa mga pultahan sa Jerusalem. Ni anang adlawa, sunogon ko
ang mga pultahan sa Jerusalem, apel ang ligong mga bahin niini, ug wala gayoy makapalong sa kalayo. Ang katawhan sa Jerusalem napakyas sa pagpamati sa pasidaan, ug ang syudad masunog sa kalayo nga dili mapalong. Sumala sa balaang kasulatan nga atong gibasa kanina. Sa laing pagasulti, walay si bisan kinsa nga makapalong. Nasunog kini apan wala nagdilaab hangtod karon. Ito pa wa nay kalayo nga atong makita karon nga panahon. Napalong ang kalayo human masunog ang tanan. Mao nga ang pangutana, giun sa paghulagway sa Dios ang epekto sa sunog nga gamiton sa dautan. Ang Mateo, balikan nato ang Mateo 25:41, ato ni ganina gisgutan. Unya, muingon ako sa mga tao nga diha sa akong wala, pahawa kamo dinhi. Kamo mga tinunglo sa Dios, didto kamo sa kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan nga giandam alang kang Satanas ug sa iyang mga anghel. So ang kalayo nga gisgutan ning Ginoong Hesus sa Mateo 25:41, mao ang silot nga giandam dili para sa tawo, kundili para kang Satanas o sa iyang mga manulunda. Ang kalayo nga walay katapusan nagapasabot, dili nga magpadayon ang pagsunog sa walay katapusan, kundili ang epekto niini mao ang himpit nga paglaglag. Wala na'y mahibilin nga dautan human sa paghukom. Ang mga dautan manlaglag sa kalayo. O kini magpamatuod nga ang Dios makiangayon manginigugma nakong mga kaigsunan o mga higala. Siya usab maluluyon kay wala siya nagtinguha nga ang tao mag-antos sa walay katapusan, kundili nga ang sala o ang tinubdan niini hingpit nga mawagtang. Ang kalayo magdala o justisya o kalinaw sa tibuok universo o gumani ini, wala na'y dautan nga magpabilin. So ang pangutana, bahin sa Sodoma o Gomora, tungod kay adunay mga sa ato ganina gilakbitan o atong gisgutan, adunay mga pagtuo kining gitawag eternal fire. Tanaw nato ang Sodoma o Gomora. Basaw nato ang Jude 7. Sa unsang matanga sa kalayo gigamit sa paglaglag niining Sodoma o Gomora. Sa samang paagi, ang Sodoma o Gomora og ang kasikbit nga mga lungsod mitugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa sexual nga imoralidad sa kahiwian. Nagsilbi sila nga panag-ingnan. Ako usbon, nagsilbi sila nga panag-ingnan ni adtong nag-anto sa silot sa kalayo nga walay katapusan. Kadtong kalayo nga gisilot kanila, mga kaigsunan, pasidaan ngadto sa mga dautan. Nga sa ulahing mga adlaw, may silot nga walay katapusan diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Susumala sa kasaysayan sa Genesis 19:24, kung ato balikan pagbasa, ang kalaglagan sa Sodoma o Gomora nga nagpaulan og kalayo og asupre gikan sa langit, kini nga panghitabo gisaysay nga usa ka literal og physical nga paglaglag pinaagi sa kalayo, kung dili hangtod maut-ot ang tanan. So apan kung tanaw na to ang Jude 7, Judas City, gitawag kini nga walay katapusan nga kalayo. Para sa kadaghanan kini nagdala og pangutana. Literal ba kini nga kalayo o simbolikal?
Ang kalayo nga naglaglag sa Sodoma o Gomora, tinuod, literal nga kalayo, nga gikan sa langit, o nakahurot sa syudad, apan ang eternal, dinhi nagpasabot, dili nga hangtod karon, nagdilaab pa ang kalayo didto sa Sodoma o Gomora. Kini nagpasabot, nga ang resulta sa kalayo, mao'y walay katapusan, hingpit, bugos, o dili na mubalik pa ang kalaglagan. So ang Sodoma o Gomora, wala na nang siga karon. Apan ang epekto sa kalayo, nagpabilin sa walay katapusan. Sama sa gisulti sa Mateo 25:41, nga nagrepresentar sa katapusan o dili na mabalik ang kalaglagan sa mga daotan. Dili na nagpadayon ang kasakit. Busa mga higala ko, ang kalayo nga naglaglag sa Sodoma o Gomora, literal nga kalayo gikan sa Dios, ako usbon, apan gitawag nga eternal fire. Tungod kay ang epekto niini walay katapusan. Hingpit ang pagpuo sa syudad og wala na kini maibalik. So ang sunod nga pangutana, unsa pa ang pagalaglagon o pagaputlion pinaagi ni ining kalayo gawa sa dautan? Sa ikaduhang Pedro 3:10 nang ingon, mubalik gayod ang Ginoo og kanang adlaw moabot sama sa pag-abot sa kawatan nga dili masayran kung kanusa. Madunggan dayon nga naay magdahunog ug mawala ang langit, masunog ang yuta ug ang tanan nga anaa sa yuta mawala. Mga higala ug mga pinalangga nako nga mga kaigsunan o tanan na ako mangyud pinalangga, dili lang di ay ang mga dautan kadtong mga dili maghinulsol sa ug nagpasipala sa Dios ang madugta sa katapusan nga kalayo, kundili apil usab ang tibuok kalibutan ug ang tanang butang ni ining kalibutan. So ang katapusan nga kalayo mao ang gitawag nato lake of fire. O kini mulungtad hangtod nga malimpyuhan ang kalibutan gikan sa tanang sala o mga epekto niini. So unsa man ang malangkob sa paglaglag? Una, ang mga dautan, ang mga tao nga wala maginulsol o wala mudawat ni Kristo, isip ilang personal nga manluwas, sila ang unang madugta. Ikaduha, ang yuta ug ang elemento niini, apel ang tanang material nga mga butang, mga building, mga kabtangan ug ang tanang nahimo sa tao nga nadagtaan sa sala. Ikatulo, si Satanas ug ang iyang mga manulunda nga nagdala sa sala dinhi sa kalibutan. Ug unya ang ikaupat, ang kalibutan nga nahugawan sa sala. Ang tibuok kalibutan nga nalagtaan sa sala, sukad pa sa panahon ni Adan ug ni Eva. Kinahanglan, limpyuhan pinaagi sa kalayo. Kini nagpasabot nga ang kalayo, dili lang silot, kundili usa ka paagi sa paglimpyo o pagputli. O pagkahuman sa kalayo, ang yuta baguhon sa Dios. Ang Dios maghimo og bagong langit ug bagong yuta. Din wala na'y sala, wala na'y kasakit, wala na'y kamatayon, o ang mga matarong magpuyo sa bagong yuta uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Unsay pagbati sa Dios bahin sa kamatayon ni adtong magdumili sa kaluwasan. Tungod kay nakita nato nga adunay silot
aduna usay kinabuhi, niadtong mudawat kaniya dunay kinabuhi, apan kadtong magmalinapason og naghimog mga sala ngadto sa kamatayon. Unsa man ang pagbati sa Dios bahin niini. Ilabi na niadtong mga tawo nga nagdumili sa kaluwasan. Ang Ezekiel 33:11 nag-ingon, kung karon ingna sila nga ako ang Ginoo, nga Dios nga buhi, nanumpa nga dili ako malipay kung may mamatay nga dautan nga tawo. Mga igsuon, mga higala, ang gusto nga mubiya, no? Ang gusto sa Dios nga mubiya sila sa ilang dautan nga binuhatan. Aron mabuhi sila. Busa kamo nga katawan sa Israel, biya na kamo sa inyong dautan nga binuhatan. Nganong gusto man ninyo mamatay. Kung imo basa sa ato basahon pagbalik ang bersikulo atong masabtan may isunan nga klaro kaayo nga ang Dios dili malipay sa kamatayon. Dili siya malipay sa kamatayon sa mga dautan o sa mga nagdumili sa kaluwasan. Ang iyang tinguha mao nga ang tanan maginulsol o magbalik kaniya aron makabaton og kinabuhi. Ang Dios puno sa gugma o kaluoy, mga igsoon. Siya dili malipay kung adunay mamatay nga wala makadawat sa kaluwasan. Ang kamatayon sa mga nagdumili sa kaluwasan, usa ka kasubo alang sa Dios. Dili siya malipay. Dili niya kini ikalipay. Gusto sa Dios nga ang tanan maluwas o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Apan, ato inumduman, gitagaan usab niya ang tao sa kagawasan sa pagpili. Wala niya kini sulti mao gining tumana tungod kay di siya gusto nga mahimutang robot. So ang Dios naghatag og daghang higayon sa matag usa aron maginulsol o mudawat sa iyang grasya. Ang iyang ustisya o ang iyang gugma nag-uban kanunay. Dili siya malipay sa paglaglag apan tungod kay siya matarong kinahanglan nga ang mga magdumili mudawat sa bayad nga ilang gipili. Apan bisan pa ni ana ang kasubo o kasakit sa Diyos makita sa Ezekiel 33:11. Din nag-awag siya nga mubalik ang mga tao aron mamatay, aron dili mamatay. Mao nga ang sunod nga pangutana nagaingon, unsa man di ay ang dakong handom sa Dios alang sa matag usa dinhi niining kalibutan. Atong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 9 nga nagaingon, ang uban naguna-una nga gilangay-langay sa Ginoo ang pagtuman sa iyang saad. Apan tinuod wala siya maglangay-langay kundili nagulat siya nga maginulsol ang mga tao sa ilang mga sala tungod kay dili niya buot nga may mawala. Ang dako nga tinguha sa Dios mao ang kaluwasan sa tanang mga tao dinhi sa kalibutan. Dili gusto sa Dios nga ang bisan kinsa mawala o mapukan ngadto sa kalaglagan. Gusto niya nga ang tanan makabaton sa paginulsol sa di pa mobalik si Ginoong Hesus. Ugon niya magkinabuhi nga matinud-anon ngadto kaniya. Mga higala, ang grasya o kaluwasan giandam para sa tanan. Walay gipili, walay gipalabi. Ang Dios naghatag og higayon sa tagsa-tagsa
nga maghinulsol, magbago, magdawat sa iyang gugma o kaluwasan. Kaya ang kaluwasan, dili pinaagi sa atong buhat. Nga, muhimo ta og maayo aron kita makabaton sa kaluwasan. Apan kini pinaagi sa pagtuo kang Kristo o Kristo Hesus nga nagpakamatay para sa atong mga sala. Ako nagatuo nga plano sa Dios nga madugay ang iyang paghukom, ang iyang pagbalik aron nga daghan pa makadungog sa maayong balita ug makabaton ug higayon nga maghinulsol ug magtuo mga inigugma ko nga mga higala ug kaigsuonan. Mao nga ang pagpailob sa Dios usa ka timailhan sa iyang gugma ug kaluoy para sa tanan nga katawhan. Mao ang sunod nga pangutana, unsa man nga pagpili ang gitanyag sa matag tawo dinhi sa yuta. Ang Isaias 1:18, usa ka imbitasyon alang kanato mga inigugma nakong mga higala o kaigsuonan. Nagaingon, umari ka karon. Usayo nato ang maong butang, nagaingon si Jehova. Bisan pa ang inyong mga sala, sama sa eskarlata, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan sila lubos nga mapula, sila may sama sa balhibo sa karniro. Mga higala, mga kaigsuonan, adunay duha kakapilian nga gihatag sa Dios. Una, pagsunod og inyong madawat ang pasaylo. Pagduol ka Ginoong Hesus, ug unya isulti kaniya ang atong mga kasalanan ug himuon siya nga suod natong higala. Gihangyo sa Dios ang matag usa ka tawo nga muduol kaniya. Bisan pa unsa kabugat ug unsa kadako ang sala. Ang saad mao nga bisan pa unsa kadako ang atong mga sala. Pinaagi kang Ginoong Hesus, malimpyuhan kita. Ug mahimong putli sama sa nibi. Kini nagpakita sa dakong gugma o grasya sa Dios. Mga igsuon, mga higala, ang pagpasaylo pinaagi kang Kristo, mao ang sentro sa kaluwasan. Ang pagdawat sa iyang plano, nagdala o kinabuhi nga puno sa panalangin o paglaom. Ang ikaduha, pagsupak o pagdumili. Kung ang tao magpadayon sa pagsupak o magdumili sa tawag sa Diyos, bisan pa sila nakadawat ng mga mensahe may tungod sa paghinulsol, ang resulta mao ang kalaglagan. Ang silot sa kalayo, mao ang impyerno. Ang pagpili sa pagtalikod sa Diyos, nagpasabot sa pagbiya sa kinabuhi o kalipay nga gisaad sa Diyos. Alang kanimo o kanako, alang kanatong tanan. Mga higala, mga kaigsuunan, ako Osbon sa pagsulti, ang Diyos naghatag o kagawasan sa pagpili sa matag usa. Gihangyo niya nga muduol kita, mutugyan sa atong mga sala, musulti sa atong mga sala, ug unya mudawat sa iyang pasaylo. Ang kapilian mao ang kaluwasan o kinabuhi, o ang kapildihan o pagkawalay paglaom. Ang grasya sa Dios libre ug bukas para sa tanan sa karon nga panahon, mga igsuon. Apan ang responsibilidad sa pagpili anaa sa matag usa kanato. Sa pagtapos, gusto ko mo share ninyo usa ka istorya. May tungod sa usa ka judge. Usa ka maalamon nga judge. Usa ka adlaw. Usa ka tawo nga nagkurog. Gidala sa korte
gipasanginlan nga kasupak sa balaod o klaro nga ang ebidensya tinuod gayod nga kini nga tawo o kini nga batan-on nakasala o siya mahimo gyud nga makadawat og silot. Tungod kay sumala sa balaod, ang silot mao ang kalaglagan o silot kamatayon. Kay kinilang gyud ang paagi aron mapadayon ang kalinaw o mapanalipdan ang uban dito sa maong nga dapit. Apan abi ninyo mga inigugma nakong mga higala, ang maong judge lahi kay sa tanan. Ngano man sa wala pa ang verdict o silot, miduol siya o miingon, anak, dali mag-istorya ta. Bisan pa ang balaod na kinahanglan o gustisya. Apan naghatag ako kanimo og kapilian. Dawata ang akong pasaylo ug usba ang imong kinabuhi. O ipadayon ang imong dalan ug atubangon ang silot kamatayon. Tungod ni ini nga tanyag, nangutana kaniya ang batanon nga mao ang accused. Ngano nga imo mang gihatag o ihatag ang kaluoy samtang nga klaro nga nakalapas ako sa balaod. Mitubag ang mao nga hukom. Ingon siya, kay ang hustisya ug kaluoy mukuyo gayod. Gusto ko nga maulian ka o mabuhi ka, dili nga mamatay o malaglag. Mga igsuon, mga nagapaminaw karon, ang Diyos, our perfect judge, nakakita sa tanan natong nabuhat. Walay dili dayag sa iyang atubangan. Unyang balaod ng ingon nga ang pagpakasala kung pilion mo resulta sa katapusang paglaglag nga mao ang impyerno. Apan ang Diyos, maayo kayo. Naghatag og mas maayong dalan. Ang kapasaylohan pinaagi kang Ginoong Hesus. Sama sa hukom sa sugilanon nga akong gi-share niining kagabion. Siya naghangyo sa matag usa kanato. Naghatag siya og kagawasan nga mupili kita sa kinabuhi o pilion nato ang kamatayon. Apan ang handom gyud sa Dios nga kita mupili sa kinabuhi. Dili malipay ang Dios sa silot kundili nangando siya nga luwason kitang tanan. Busa karon samtang ako tapuson kini nga mensahe, ako nagaawhag kanimo nga mutubag dili pinaagi sa kahadlok tungod kay adunay silot ug impierno, apan mutubag sa tawag sa Dios pinaagi sa pagtuo. Pilia si Kristo. Pilia ang kinabuhi. Pilia ang kalipay nga makig-uban kang Kristo hangtod sa kahangturan. Kay ang maayong balita mao kini, tinuod ang impyerno, apan mas tinuod ang kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan. Ako kamo ang yuon nga makig-uban kanako sa pagampo isip pagtapos niining atong pagtuon. May gugmao na mong Diyos niining kagabion. Salamat niining tupiko nga bisan adunay silot, adunay usab kinabuhing walay katapusan. Apan kami gitagaan og
responsibilidad sa pagpili kung asa ang among pilion. Apan salamat tungod sa dugo ni Ginoong Hesus. Iyang gipakamatyan kami dito sa Kalbaryo sa krus. Kami adunay tsansa sa kaluwasan lamang muduol ngadto kaniya. Panalangini kami tanan, Diyos. Himuha kami nga takos pinaagi sa imong grasya o kaluoy nga makapanunod sa kinabuhing dayon ug among pilion ang pagpuyo sa langit nun nga puloy-anan nga gisaad ni Ginoong Hesus. Inaot nga ang imong panalangin magauban kanamo uban sa imong dakong gugma o sa grasya sa imong anak nga si Ginoong Hesus uban usab sa pakig-uban sa Balaang Espiritu maanaa kanamo gikan karon ug hangtod sa pagpadayag sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Kinitanan akong gilauman o gipangayo nga among madawat pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.